Vice Mayor Eli, your message to our fellow Gindulmanos. Sa tanan akong mga kaigsuunan nga Gindulmanon, ihangyo ko, tuktok ko sa inyong mga kasing-kasing, nga atong hunahunaon, karong panahon nga naatay panahon, nga muingon nga mupili sa insaktong leader nga atong ibutang karon sa atong panggobyerno. Kay, og dili nato abalansihon sa pagkakaroon og unsay sitwasyon sa atong lungsod, mahitabo gihapon nga kitang katawhan ang gihapon magantos sa maong dili pagsaktong pangalagad ang pagpadagan sa atong lungsod Gindulman. Mao na ang inyong boto kanako, dili na siya boto personal nga diri na, kundi ang boto ninyo ni Lim maunay boto para sa proteksyon sa Gindulman, nga ang Gindulman dili na mahawakan og mga politiko nga maoy magdiktar-diktar og unsay buhaton sa maong lungsod. Kay kitang Gindulman libre ta maghuna-huna og moplano og unsay kaayuhan sa atong lungsod. Kay silang mga tagalaing lungsod adto po ng ilang plano sa ilang lungsod. Kay ang atong lungsod lahi pod ang atong padungan. Kay gusto nato nga mahimong progresibo ang atong Gindulman. Dili na ta mutugot nga sama gihapon mura na ta diri og barko, gasakay tag barko nga gatakilid na tungod kay daghang buslot. Para way buslot og dili mahitabo nga mabuslot ang atong barko nga sakyan, mamili ta og leader nga sakto ang panghunahuna nga para sa katawhan. Hinaot nga puhon sa Mayo 12, iboto nato Lim para Vice Mayor, para ni sa Gindulman. Og ang number 2 sa party list, PPP, Pwersa ng Pilipinong Pandagat, nga minugna mismo sa Duterte, kini kang Tatay Diggs nga party list. Daghang salamat.